Ato sa iyang pagbisita sa isla sa Bantayan gahapon, nisaad si Presidente Benigno Aquino III sa mga Bantayanons nga ayuhon ang mga pampublikong tunghaan o mga health centers nga naguba sa bagyong Yolanda. Dugang niini nga adunay 191 million pesos ang gigahin sa national government aron pag-ayo sa 250 ka mga tunghaan sa maong isla. Nag-turnover sab ang Department of Social Welfare and Development og 5 million pesos nga gigamit o gamiton isip cash for work program sa mga lungsod sa Santa Fe, Bantayan ug Madridejos. Ang Santa Fe, Bantayan ug Madridejos mao'y tulo lang sa 16 ka mga local government units sa Northern Cebu nga naapektuhan ni bagyong Yolanda niadtong Nobyembre. Ato sa iyang speech sa Bantayan, gibutyag sa presidente nga ang Department of Interior and Local Government apil sab ang Department of Public Works and Highways ang mutukod og balik sa public market sa lungsod sa Bantayan. Samtang ang Department of Health mao'y gitahasan aron sa pag-amuma sa tulo ka mga health units sa maong isla. Nisaad sab si Presidente Aquino nga mas palambuon pa sa national government ang geohazard assessment. Gani pugson ang mga local government units sa pag-implementar og igong disaster preparedness ug risk management programs. Lakip na ang no-build zone policy sa mga lugar nga posibleng maigo sa baha, storm surge ug linog.